Hello mga cute. Magandang gabi. Diba? Shout out sa inyong lahat dyan mga cute. Pinauli na pong root ka. Sa mga panada ito dyan mga cute. Maayo ka. Mayong gabi kaniyong tanan mga higala ko sa hinan. Pinalike lang mo diha. Pinasubscribe ba? Wah, mananap. At baga. Bordahe sa tadi mga kyat. Baligyammag lang ang pagkabordahe para doon na pangwan ba. Pang reels ba. Pang YouTube pod. No, ano? Layo ra bang dogan eh. Oh yeah. Amping mo na kaon na yung market no? So pa kaon pinakaon na kay sana orasa. Libot na bro, libot na ko na market magwa na mo. Pinapauli na rot ka. Oh, di ba? I-share nito ang mga video makita sa bilami. Naroon. Para lang daghang makita para inong kuno nga banda. Oh, di ba? Shout out sa inyo lahat dyan. Dalatag ko ang mga cute kining gihatag maning cake. May naghatag og cake squadre pero gamay ra lagi. Usa ra pag kabuok. Nindot unta to mga cute og duha kay para kikik. Uha. Haon pa. Usa ra man di cake ra. Kaya ginaduha, ha, impas ang kikik. Oh. Hanggang dito lang yung mga kit, no? Ingat kayo dyan palagi. O mga bata, huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam. Wah, kita kong boss na po.